his host together praise him, sun and moon and stars on high. Praise him, O ye heaven of heavens, and ye floods above the sky. Let them praises give Jehovah, for his name alone is high. And his glory is exalted, and his glory is exalted, and his glory is exalted, far above the earth and sky. All ye fruitful trees and cedars, all ye hills and mountains high, creeping things and beasts and cattle, birds that in the heavens fly, kings of earth and all ye people, princes, great earth's judges all. Praise his name, young men and maidens, aged men and children small. Let them praises give Jehovah, for his name alone is high. And his glory is exalted, and his glory is exalted, and his glory is exalted, far above the earth and sky. And his glory is exalted, far above the earth and sky. Okay, mayong buntag sa tanan nato nga mga kaigsuonan sa nagkalinlain nga lugar, sa kalinlain nga nasud, ug sa nagkalinlain nga kongregasyon nining kalibutan. Nagapasalamat usab kita nining adlaw nga gihatagan na usab kitag mayong panglawas, kusog kabaskog aron nga usab nga makabuhat kita sa mga katungdanan nato nga gihatag sa Dios, no, sa matag usa kanato. Mo ni ang unang higayon mga kaigsuonan nga makahimo ako sa pag-live diri sa StreamYard, no, nga akong igamit nga aplikasyon or internet or aplikasyon mga kaigsuonan para nga mapakaylap nato ang pulong sa Ginoo nini nga mga orasa. Nasayad ko nga ang tanan naana karon, no, sa mga kongregasyon nga kung asa ta nahimong kabahin o nahimong membro aron sa pag-andam sa atong kaugalingon para sa pagsimba diya sa Dios pinaagi sa espiritu sa kamaturan. No, og akong ginaampo nga ang tanan nato nga mga kaigsuonan, no, nga amping mo sa inyong nga pagbiyahe padulong sa balay tigumanan ug nagampo sa bako nga mahimong successful ang inyong pagsimba nining orasa. So ako dai si Brother Kim J. Cano nga magwawali nga gikan sa Pilipinas, apan na ako karon diri sa Japan o nagatrabaho physically ug labaw sa tanan nagapadayon gihapon sa pagpamuhat diha sa buluhaton sa Ginoo nga gisangon kanako. Matungod kay dili nato kini mao kini ang katungdanan nga gihatag kanako, ug dili lang kanako daghan pa nga mga magwawali nga, no, nga gitagan og katungdanan sa Ginoo sa pagpakaylap sa pulong sa Ginoo, sa iyahang pulong. Ug mo na nga maskin pag naa ako sa Japan, nagapadayon gihapon kita sa pagpamuhat para sa Dios ang dungog ug himaya. So nining oras sa mga kaigsuonan, uban ni ako sa pag-ukab sa inyong balahan nga kasulatan ug pagtuon sa Biblia mahitungod nining topic nga nasa inyong presentation, no, mahitungod sa the King, His Kingdom in you. No, ang gingharian or ang hari ug iyahang gingharian ug ikaw. So tungod karon mga kaigsuonan, hangtod karon daghan gihapon, no, ang nalibugan o daghan gihapon og wala masayod, no, kunon sa kining gingharian nga naa sa balang kasulatan ug kinsa kaning hari nga gisgutan diri sa Biblia. Ug nini nga oras sa mga kaigsuonan tan-aw nato syempre ang scripture or ang balaan nga kasulatan mahitungod nini nga mga problema nga mga pagtulunan nga nikuyanap karon sa kalibutan.
Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon mga kaigsuonan, moadto kita sa mga pag-ampo aron nga nini nga orasa giyahan kita sa Ginoo ug hatagan kitag maayo nga internet connection para nga mas mapakaylap pa nato ang pulong sa Dios nini nga orasa. Mag-ampo kita, dalaygon ug labing makagagahom Dios na amahan, tagya sa mong kinabuhi ug labaw sa tanan tagya sa mga butang nga naa dinhi sa kalibutan. Nagapasalamat kami nining orasa o Dios sa oportunidad na usab nga imong gihatag kanamo nga diin makabuhat na usab kami sa pagwali, pagpakaylap simong matuod nga pulong o Dios. Nining orasa Ginoo, ikaw magapanalangin sa mga kaigsuonan karon nga magapaminaw nini ug labaw sa tanan Ginoo, ikaw sa maga-bless sa kanako Ginoo nga tudlo nini nga mga pulong Ginoo. Hatagi ako langit nun nga kaalam nga og wisdom Ginoo nga gikan diha kanimo para mas ma-share nako ang imong pulong nini nga orasa. Nagampo sa bako Ginoo sa mga kaigsuonan namo nga nagatanaw nini sa Facebook o sa aplikasyon nga mong gigamit Ginoo, panalangin ang tanan kanamo upasaylo kami tanan sa mga kalapasan nga nabuhat kanita na mong ginampo, ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, padayon ta sa pagtuon sa pulong sa Dios nining orasa mga kaigsuonan. So actually first time nako magamit nining StreamYard ug hopefully ug unta magmonetayon kini pinagi sa tabang sa Ginoo. So atong tunan karon mga kaigsuonan ang mahitungod sa the King, His kingdom in you. No kini nga topic mga kaigsuonan gipili nako kini tungod kay hangtod karon daghan gyapon nga ni kuyanap nga mga pagtulon-an or pagtudlo ug wala ug tungod niya na mga kaigsuonan so dunay mga pagkabahin-bahin tungod kay wala gyud nila masabti ang pulong sa Dios nga naisulat sa balaan nga kasulatan. Ug mo na mga kaigsuonan atong tun-an kini kung unsa kining kingdom nga gisgutan sa balaan nga kasulatan ug kinsa ang hari nini. Ug sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan atong basahon ang 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 13. Ikaduhang Samuel kapitulo 7 12 ngadto sa 13. Ikaduhang Samuel kapitulo 7 12 ngadto sa 13. Sumala pa din mga kaigsuonan sa diha nga ang imong mga adlaw matuman na ug ikaw matulog uban sa imong amahan, akong patindugon ang imong kaliwat sunod kanimo. So makita nato diri si Samuel mga kaigsuonan, nagisgot kini mahitungod kang David. Nga sumala pa ni Samuel kang David mga kaigsuonan, nagisgot kini mahitungod sa pagtukod sa balay ni Jehova. Unsa maning balay ni Jehova mga kaigsuonan? So kabalo naman tana as a membro ta sa Church of Christ, kabalo na ta nga kung unsa kining balay ni Jehova nga gisgutan dinhi. O gipropesiya kini sa daan pangatugon mga kaigsuonan nga sumala pa dinhi sa diha nga ang imong mga adlaw matuman na mahitungod kini sa adlaw nga umalabot sa pagtukod sa balay ni Jehova. Ug sumala pa dinhi ug ikaw matulog uban sa imong amahan, akong patindugon ang imong kaliwat sunod kanimo. Sumala pa ni David o ni Samuel mga kaigsuonan kang David nga ang kaliwat daw ni David patindugon niya. Sumala pa dinhi nga mugula gikan sa imong mga ginawaan ug akong lig-unon ang iyang gingharian. Sumala pa sa Biblia mga kaigsuonan nga dunay usa ka kaliwat ni David. Ug kini nga kaliwat mga kaigsuonan, makita nato nga siya mismo ang makita nato diri ug si Samuel ug akong lig-unon ang iyang gingharian. So dunay gingharian nga gisgutan dinhi. Ug ang gisumala pa ni Samuel nga kining gingharian mga kaigsuonan, ang magtindog niini, ang magbarog niini mga igsuon mao ang gikan sa kaliwat ni David. So kinsa man ning kaliwat ni David mga kaigsuonan, mao si wala lain nga gisgutan ang Biblia mga kaigsuonan, nagsulti kini mahitungod kang Kristo. No nga ang diha sa kaliwat ni David mga kaigsuonan nga mao si Kristo, mao kisa unsa daw siya magbarog diha sa gingharian nga bagatukoron sa Dios. In verse 13 mga kaigsuonan makita nato diri
siya magatukod og usa ka balay alang sa akong ngalan, ug tukuron ko ang akong trono sa iyang gingharian sa walay katapusan. Ang siya nga gisgutan dinhi mga kaigsuonan, nagpunting kini o nagtudlo kini mahitungod kang Kristo. Nga sumala pa siya, si Kristo. Propesiya kini sa daan nga tugon, nga unsa daw? Siya daw magtukod sa balay sa akong ngalan, magtukod siya sa balay sa ngalan ni Jehova, ug magtukod usab siya unsa daw? Ug tukuron ko ang trono sa iyang gingharian sa walay katapusan. So magtukod og trono ang Dios diha sa gingharian ni Kristo, ug kini nga gingharian walay katapusan. So propesiya kini mga kaigsuonan sa daan nga tugon. No, og sumala pa diha sa Salmo kapitulo 2, 6 ngadto sa 7, sumala pa dinhi, ngani nga gibutang ko ang akong hari ibabaw sa Sion, ang akong bungtod nga balaan. No, propesiya usab kini diha sa Psalms mga kaigsuonan nga dunay hari. No, nga unsa daw diri, gibutang sa Dios ang iyang hari ibabaw sa Sion, ibabaw sa bukid. No, diha sa buntod nga balaan, nagisgot kini mga kaigsuonan diha sa Buhat kapitulo 2. Ang katumanan niini mo ang Buhat kapitulo 2 nga ang katumanan sa propesiya mahitungod kang Kristo, no, nga sa dihang matuman ang propesiya mahitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa Buhat kapitulo 2. Unsa daw, maghari ang atong Ginoong Kristo, sumala pa diri diha sa bungtod nga balaan, magamantala ako sa sugo, si Jehova nag-ingon kanako, ikaw mo akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. No, sumala pa ni Jehova, ikaw ang akong anak. No, gisgutan din ni may tungod sa iyang anak nga mao si Kristo, og igaanak ko ikaw niining adlaw. No, sa Daniel usab, no, pati usab si propeta Daniel mga kaigsuonan, makita nato dinha, doon usab siya propesiya mahitungod sa gingharian, no, nga gisgutan sa balaan nga kasulatan. No, sumala pa diri sa Daniel kapitulo 7, 13 ngadto sa 14, sumala pa dinhi mga kaigsuonan. Nakita ko diha sa mga pananawon sa kagabinhon, ug aniya karon may usa nga miabot uban sa mga panganod sa langit, nga usa nga sama sa anak sa tawo. Nasumala pa ni Daniel, no, sa iyang pananawon daw mga kaigsuonan, siyang damgo, nga unsa daw dunay day moabot uban sa panganod sa langit, nga unsa daw sama sa anak sa tawo. Nagisgot kini may tungod kang Kristo nga moabot daw, no, ug siya moduol kaniya bisan pangadto sa tigulang nga mga adlaw, ug ilang gidala siya haduol sa iyang atubangan. Verse 14, ug may gihatag kaniya nga dominyo, ug himaya, ug gingarian, ug ang tanang mga katawhan, mga nasud, ug mga pinulungan, mga lagad kaniya. So si Daniel mga kaigsuonan, nagisgot usab kini diya sa Buhat kapitulo 2. Ang katumanan nini diya sa Buhat kapitulo 2 mga kaigsuonan, nga kining anak nga gisgutan sa Biblia nga mao si Kristo, nung sumala pa diri, muhatag kaniya og dominyo, himaya ug gingharian. No, ang gisgutan nga dominyo diri mga kaigsuonan, murag siya mismo ang gitawag nini mga kaigsuonan nga siya mismo ang magbarog, maggunit niya ng dominyo nga mao ang gingharian mga kaigsuonan, nga sumala pa dinhi og mga pinulungan, mga lagad kaniya. So nagisgot kini dito sa Buhat kapitulo 2 nga katong laylahi nga mga pinulungan, laylahi nga mga lengguwahe sa mga tao nga niadto dito sa Jerusalem adlaw sa Pentecost, no, katong mga pila to ka mga nasod, daghanto nga mga nasod nga niadto didto, no, nga sa dihang naminaw sila sa pagwal ni Apostol Pedro, no, nagpabautismo sila. So mo nagisgot ni diri mga kaigsuonan nga katong mga laylahi nga mga lengguwahe, laylahi nga mga tao gikan sa lain nga mga nasod nga naminaw sa wala ni Apostol Pedro, unsa daw, nagpabautismo to sila 3,000 souls. 3,000, unsa daw, nag-alagad to kang Jehova, Jehova. Ang iyang dominyo mo ang dominyo nga walay katapusan. So ang ang gingharian daw sa atong Ginoong Kristo, no, makita nato diri, dominyo, nagisgot kini kang Kristo sa iyang gingharian nga ang iyang dominyo walay katapusan, nga dili mo umalagi og iyang gingharian mao kadtong dili mabungkag. So ang gingharian gisulti na daan din ni Daniel, no, nga so abot ang panahon, no, nga anak sa tao maghari og kaning paghari niya mga kaigsuonan walay katapusan.
So kini mga verse mga kaigsunan, propesiya kini sa daan nga tugon mahitungod kang Kristo ug mahitungod usab sa iyahang harian. No dili lang ni mahitungod sa kang Kristo ug gingharian, ug makita usab nato diri mga kaigsunan paano kung saon nga ang tao no nagisgot usab kini mahitungod sa no dito sa unang pagwali sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo dito sa Acts chapter 2. No, pinagi dito sa Acts chapter 2 mga kaigsuonan, dito natukod ang gingarian sa atong Ginoong Kristo ug tungod niya na daghan mga tao nga napanalanginan niadtong adlaw. Una nga na-convert diya sa gingarian, mga kaigsuonan, motong mga 3,000 ka mga tao. So, Jesus fulfilled Old Testament prophecies. So, nga itong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, natuman ni Jesus ang propesiya sa daan nga tugon. No, sa unsang pagi. No, sa daan tugon, balikan nato mga kaigsuonan, dunay mga nagpropesiya may tungod sa anak sa tao, nga matao, nga mao si Kristo, ug paghuman niya na, mamatay siya, malansang dito sa cross. Nung sa diyang nalansang dito siya sa cross mga kaigsuonan, mao kato ang kadaugan sa pagtukod ni Kristo sa iyang gingharian nga mao ang iglesia. Ug tungod niya na natuman man nga namatay ang atong Ginoong Kristo, na-fulfill niya ang prophecy sa daan nga tugon. No, in Acts chapter 3 verse 24 to 26 mga kaigsuonan, makita nato diri. No nga pamatuod kini sa balaan nga kasulatan, human sa adlaw sa Pentecost. Human sa adlaw sa Pentecost mga kaigsuonan, makita nato diha nga natuman, na fulfilled. No nga gisulti diha sa mga apostoles nga na fulfilled ni sa atong Ginoong Kristo no ang pagtuman niya sa mga propesiya sa daan nga tugon. No, sumala pa diri mga kaigsuonan sa Acts chapter 3 verse 24 to 26. Acts chapter 3 verse 24 to 26. No, Acts chapter 3 verse 24 to 26. So makita pa din mga kaigsuonan ug ang tanang mga propeta sukad pa kang Samuel, sukad to kaganiha gipropeta ni Samuel, ang mahitungod kang Kristo ug mahitungod sa gingharian sa atong Ginoong Kristo. Unsa pa? Mga propeta Daniel, propeta Joel, propeta Mikyas, Isaias, tanan nga mga propesiya sa daan nga tugon, sumala pa dinhi ug ang tanang mga propeta sukad pa kang Samuel ug mga nagasunod kiniya. Ang tanan kanila nga misulti na nagpahibalo usab mahitungod niining adlaw. So kasagaran, no, propesiya sa dantugon mahitungod kang Kristo. Ug ang ilang mga tudlo kasagaran mga kaigsuonan, makita nato parehas. No, mahitungod sa ni mahitabo niining adlaw. Unsa man ning adlaw? Adlaw sa kamatayon ni Kristo. No, halos tanan. Kung basahon nimo diha sa kay Isaias, kang Daniel, kang Mikyas, no, ug uban pa Sakaria, Joel, no, halos tanan ang ilang propesiya mahitungod sa umalabot, no, nga unsa daw nining umalabot nga kamatayon sa atong Ginoong Kristo, no, unsa daw diri na nagkahibalo usab mahitungod niining mga adlaw. So niining adlaw but pasabot adlaw sa Pentecost nga mamatay ang atong Ginoong Kristo, halos sila nagpropesiya mahitungod niya ng adlaw. In verse 25 sumala pa diri, kamo mao ang anak sa mga propeta ug sa pakigsaad nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga ginikanan. Sa iyong pag-ingon kang Abraham, pinagi sa imong kaliwat, pagpanalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. Kamo mao ang unang gipadad-an sa Dios sa iyang mga alagad. Kay iya nang napatindog siya, aron nga panalanginan kaninyo pinagi sa paglingkod sa matag usa kaninyo gikan sa iyang pagkadautan. So gisulti diri sa Biblia mga kaigsuonan nga sila ang una kinsa maning mga tawhana kadtong mga tao nung nga nag-attend dito sa adlaw sa Pentecost nga sila mismo ang una nga gipadal-an sa Dios sa iyang mga alagad katong mga apostoles para unsa? Para nga mapanalanginan sila sa mapanalanginan sa blessing ni siya mga kaigsuonan may tungod sa unang pagwali sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo ug sa dihang sila matuman ini makabaton sila og kaluwasan. No, so makita nato in Acts chapter 3 verse 24 to 26 no nga gifulfilled na natuman na sa atong Ginoong Kristo ang propesiya diha sa daan nga tugon. So ang pangutana, dunay pangutana diri sa baba mga kaigsuonan
Ngano nga ang mga tao, why do people look for a future fulfillment of these prophecies? Ngano nga mga tao hangtod karon nangita gihapon sila sa umalabot nga katumanan niining mga panagna. No, para sila ha, no, ang mga tao karon, dunay mga tao, mga higala nato mga kaigsunan nga hangtod karon nga naga-tan-aw pa sila, nagabantay pa sila ug nagalantaw pa sila mga kaigsuonan mahitungod sa umalabot nga propesiya nga matuman kini. Natungod kay para sila wala pa daw kini katumanan. No, pero tanaw na to ang Biblia mga kaigsuonan, human na natuman na siya nga propesiya. No? Human na siya natuman nga propesiya pinagi sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo didto natuman ang tanan nga propesiya sa Old Testament. Pero ngano man unsa man gyud rason mga kaigsuonan ngano nga hangtod karon doon na pa'y mga tao nga nangita, nagtanaw, o nagbantay pa sila sa future fulfillment ni mahitungod din ni mga propesiya, naghulat pa sila sa future nga pagkatumanan sa mga propesiya. So naghulat pa sila hangtod gihapon karon. Suluin ni mga tawhan ang mga kaigsunan tungod kay hangtod karon naghulat pa gihapon sila sa propesiya or sa mga propesiya nga ma-fulfilled siya gikan sa daan nga tugon. Pero timan na nato ang atong Ginoong Kristo na fulfilled na niya kini pinaagi sa iyang kamatayon. Katong tanan nga mga Old Testament nga mga prophecy natuman na kini sa atong Ginoo Kristo. So ang rason mga kaigsunan ngano nga ang mga tao naghulat gihapon sila mahitungod sa umalabot nga fulfillment sa mga propesiya, no, naghulat gihapon sila tungod kay ang uban nga mga tao no nalimbungan sila, deceived by false doctrines. No, nalimbungan sila sa mga bakak nga doktrina. So muna nga hangtod karon makita nato mga kaigsuonan nga nagpaabot gyapon sila sa future fulfillment niining mga propesiya. Sa unsang rason hangtod karon tungod kay no naga sila sa future fulfillment niining tungod kay makita nato diha mga kaigsuonan nga nagbantay tungod niya na mga kaigsuonan nga na limbungan sila sa mga bakak nga doktrina, deceived by false doctrine. So makita nato diha mga kaigsuonan in 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 to 3, no? Ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 1 ngadto sa 3, makita nato diha mga kaigsuonan. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 1 ngadto sa 3 mga kaigsuonan. So makita nato diha nga si Apostol Pablo nagwarning siya, nagtambag siya sa mga kaigsuonan nga magbantay sila nga dili sila malimbungan sa mga bakak nga mga pagtulunan. Nagtungod niya na mga kaigsuonan no kung ang tao dili magbantay sa mga bakak nga mga pagtulunan or mga doktrina niining kalibutan ng mga kaigsuonan, daghang mga tao nga mahisalaag, mawala. No, ug hangtod karon, nagatuog gyapon niya ng mga butang nga nahitabo na. No? So makita nato diha mga kaigsuonan. No, sa ikaduhang Tesalonica mga kaigsuonan kapitulo 2 1 ngadto sa 3, makita nato diha karon mahitungod sa pag-ani sa atong Ginoo Ginoong Kristo ug atong pagtagbo sa pagsugat kaniya. Maghangyo kami kaninyo mga igsuon. So dunay paghangyo sa Apostol Pablo mahitungod sa umalabot sa pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan nga dili unta kamo makuyawan pagdali ni makulbaan bisan pinaagi sa espiritu o sa pulong o pinaagi sa sulat sa pahayag nga daw kami mao ang nagaingon nga ang adlaw sa Ginoo aniya na. So in verse 3, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. So muna isulti ni Apostol Pablo nga dili daw ta magpalimbong sa bisan unsang paagi. No? Nganuman. Sumala pa dinhi mga kaigsuonan kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtungha sa tao sa kalapasan ug ang taong paglaglagon. So muna hangyo ni Apostol Pablo nga dili daw ta malimbungan sa bisan unsa, but pasabot dinhi no, malimbungan ta sa mas bisan unsa nga mga doktrina, maskin unsa nga mga pagtulunan. Nakabasin niya
kumpiyansa kayo ta nga wala ta nagatuon sa Biblia ug wala nato mabahin-bahin pag eksakto ang pulong sa Ginoo ug tungod niya na mga kaigsuonan malimbungan kita sa mga sayop nga mga doktrina or bakak nga mga doktrina nga ni kuyanap meaning kalibutana. So mo ni usa nga rason. Ug ikaduha nga rason mga kaigsuonan, misunderstand the nature of the king and his kingdom. So tungod niya na nga hangtod karon ang mga tao naghulat paghihapon sila sa future. But pasabot nagulat pa sila sa gingarian, future fulfillment sa Old Testament mahitungod sa gingarian sa atong Ginoong Kristo ug tungod niya na nga rason, tungod niya na nga doon na pa yung mga tao nga nagulat gihapon mahitungod sa future kingdom sa atong Ginoong Kristo nga naman tungod kay misunderstand nila kung unsa tong nature of the king in his kingdom. So nasayop sila sa pagsabot sa kinaiya sa hari ug sa gingharian. So mo na ang rason mga kaigsoon, wala nila nasayop sila pagsabot. Natungod kay mga tao karon nagulat gyapon sila sa future nga gingharian tungod kay pagtuon nila nga kining gingharian nga gipropesiya sa Old Testament para sila kining gingharian physical kini nga gingharian. But pasabot ilahang magunitan makita nila tungod kay mo na ang ilahang pagtuo. So mo na misunderstand nila ang kinaiya sa pagkahari ug ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. So mo na siya ang rason mga kaigsuonan. In John chapter 6 verse 15 mga igsuon makita nato diha. No kung unsa ang nature no sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay nature? No? In John chapter 6 verse 15 no sumala pa din ha mga kaigsuonan. John chapter 6 verse 15 og sa pagkamatikod ni Jesus nga sila maduol na sa pagsakmit kaniya aron sa paghimo kaniya nga hari. Siya mipahilit pag-usab nga naginusara ngadto sa kabungturan. So dinhi mga kaigsuonan makita nato diri panahon nga gipakita gibuhatan og milagro ang sa atong Ginoong Kristo ang katong 5,000 nga mga tao. No gibuhatan to niyang milagro ngano man tungod kay daghan kayong mga tao pero gamay lang ilang pagkaon. So mo na gipanalanginan sa atong Ginoong Kristo og katong gamay nga pagkaon nahitabo gidaghan siya og naapod-apod sa 5,000 ka mga tao. Ug tungod niya na mga kaigsuonan makita nato diri no ang mga tao natingala sila. No daghan og nakakita sa milagro nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Ug tungod niya na ang mga tao ni duol siya ha ug sa gibuhat gusto nila nga himuong hari no giduol sila og unsa daw misakmit kaniya aron sa paghimo kaniya nga hari. So himuon siya hari niining mga orasa no ang atong Ginoong Kristo tungod sa mga milagro nga gibuhat. Ug sa John chapter 18 verse 36 mga kaiso makita sab nato diri. John chapter 18 verse 36 makita nato diha mga kaigsuonan 36 no sumala pa din mga kaigsuonan no og si Jesus mitubag ang akong paghari dila iya niining kalibutan na. So mo na sulti sa atong Ginoong Kristo no mo na nga sayop nga kaning pagtuo sa mga tao karon nga ang paghari ni Kristo diri ni iya niining kalibutan na but pasabot physical nga munawag pa si Kristo diri sa kalibutan para nga maghari pa siya no niining kalibutan but pasabot physical nga magtukod pa si Kristo og gingarian diri sa kalibutan. So dili ingon nana tungod kay ang sulti ni Kristo sumala pa diri og si Jesus mitubag ang akong pagkahari dili iya niining kalibutan na. So iyang pagkahari daw dili daw iya niining kalibutan na no kun ang akong pagkahari iya pa niining kalibutan na nan muaway unta akong mga alagad aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudyo. So sumala pa ni Kristo nga kun ang akong paghari pa daw diri sa kalibutan diri pa iya pa niining kalibutan na no maghari iya pa niining kalibutan ang akong paghari nan makik-away ko no sumala pa ni sa atong Ginoong Kristo makik-away ko sa akong mga alagad no nga dili ko ilansang didto sa krus no dili ko nga ihatag didto sa
itugyan nga to sa mga Hudyo para magpalansang dito sa cross. So mo sulti sa atong Ginoong Kristo. Nung sumala pa din ni mga kaigsunan, no? Muaway unta ako mga alagad aron dili ako igatugyan ngadto sa mga hari. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutana. So mo sulti sa atong Ginoong Kristo. No, ang iya nga pagkahari daw mga kaigsunan dili iya niining kalibutana. Dili daw siya maghari, but pastor dili pisikal ang iyang paghari niining kalibutana. Sumuna nga hangtod karon nga mga tao naghulat gyapon sila sa future fulfillment sa prophecy tungod kay nagatuo sila nga ang kini nga gingarian, pisikal kini nga gingarian nga maghari si Kristo diri sa kalibutan kauban na abot pasabot nga magtukod si Kristo gingharian diri sa kalibutan. So dili na ingon ana tungod kay natuman na kini ug ang gingharian sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan dili sumala pa niya dili iya nining kalibutan na. So good morning no brother Gerald Kaa ug sa atong mga kaigsunan nga nagasubaybay nagatanaw karon sa atong Facebook live. Good evening. Good morning sa tanan ug happy Sunday. Nanginaot ko nga naa kamo karon sa mayong pagpahimutang no sa inyong mga tigumanan aron sa pag-uban no sa mga kaigsuonan sa pagsimba nining orasa. Okay. So king on his throne. So sumala pa din mga kaigsuonan, king on his throne, ang hari diha sa iyang trono. Kinsa man ning hari nga gisugutan sa Biblia mga kaigsuonan, mao kini si Kristo. Ug tungod kay no, hari ang atong Ginoong Kristo, doon na usab siya ay trono. No? Og iyang trono mga kaigsuonan, makita nato din ang kingdom exists now. So ang gingharian sa atong Ginoong Kristo nag-exist na niini nga mga panahon na. Tungod kay hari man ang atong Ginoong Kristo, doon na siya trono. Og ang trono niya nadiya sa iyang gingharian nga mao ang iglesia. No, gingharian, kingdom nga mao ang iglesia. O kini nga ang atong Ginoong Kristo karon mga kaigsuon wala diri sa kalibutan kundi na didto sa tuong kamot samahan nga nagdumala sa iyang gingharian nga mao ang iglesia. Ug tungod niya mga kaigsuonan ang kingdom exists now. Ang gingharian sa atong Ginoong Kristo nag-exist niini nga panahon na. In Mark chapter 1 verse 15 makita nato diha mga kaigsuon panahon ni John Bautista, unsa iyang gibuhat diha, nagwali siya may tungod sa gingharian nga umalabot. Sumala pa niya dinha nga no nga magkuan mo no unsa tay gisulti ni Mark no ni Juan Bautista diha mga kaigsuonan, sumala pa diha no og siya miingon kanila sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo. Mark no chapter 1 verse 15. So mubalik sa pizza sa 15. Marcos kapitulo 1 bersikulo 15 sumala pa dinhi. No? Og nag-ingon ang panahon aniya na gayon. Og ang gingharian sa Dios sa duol na. Pag ginulsol kamo og tumuo kamo sa mayong balita. So mo resulti ni John Bautista. No sumala pa niya mga kaigsuonan no nga aniya na ang panahon naabot na nga ang gingharian sa Dios moabot na. Ug kinahanglan sumala pa dinhi maginulsol kamo og motuo kamo sa maayong balita na sumala pa ni Juan nga Bautista. No sa no kanusa ang pangutana kanusa kini naabot? No? Kanusa kini naabot ang gingharian sa atong Ginoong Kristo? No, diri pa gipropesiya usab kini ni John Bautista nga no nga kinahanglan mo nga maginulsol. No, mutuo mo sa mayong balita tungod kay ang gingharian sa Dios moabot na. No, ug makita usab nato dira sa Mark chapter 9 verse 1, ug miingon siya kanila sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga adunay mga nanagbarog karon dinhi nga dili pa unta makatilaw kamatayon hangtod nga makita nila ang gingharian sa Dios nga moabot nga may gahom. Sumala pa diri sa Biblia mga kaigsuonan, sumala pa ni Marcos, isultihan niya ang mga apostoles. No, sumala pa sa atong Ginoong Kristo, no sumala pa diri mga kaigsuonan nga no kamo nga nagbarog karon, mga apostoles ang iyang gisgutan diri.
no nga walay makatilaw, wala pay makatilaw kaninyong kamatayon, kamo sa daw makakita, saksi kamo sa gingharian sa Dios nga moabot nga dunay mga gahom. No gisultihan sa ang mga apostoles dining orasa. Ug ang pangutana kanusta man nga naabot ang gingharian sa Dios nga dunay gahom. Mao ang pangutana, kanusta kini naabot? No, tungod kay gisulti kini sa baskin pa sa New Testament, hapit na kini mahitabo. Gisulti kini ni Juan Bautista ug sa atong Ginoong Kristo, guban pa nga mga writer na ini nga libro mga kaigsuonan, ug sumala pa sa atong Ginoong Kristo, siya mismo nagsulti niini, nagpasidaan siya diha sa iyang mga apostoles nga unsa daw sa dili pa mo makatilog kamatayon, dili pa mo mamatay, saksi mo, makakita pa mo sa gingharian sa Dios nga moabot nga dunay gahom. So the question is, kanusta siyan? Kanusta kini nahitabo? So in Acts chapter 1 verse 6, makita nato usab diha mga kaigsuonan. Sa Acts chapter 1 verse 6, makita usab nato diha mga kaigsuonan ang mahitabo sa pag-abot sa gingharian sa Dios. In Acts chapter 1 verse 6 o 8. 1 chapter 6. Sumala pa dinhi og unya nagkatigom sila. Gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahon na karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? So gipangutana ang atong Ginoong Kristo. Kauban niya ang iyang mga apostoles nga sumala pa niya, Ginoo, karon ipahiuli ba nimo? I-restore ba nimo again? But pasabot nga i-restore ba nimo usab nga ang gingharian dito sa Israel? In verse 8, apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga makonsaran na kamo sa Espiritu Santo, ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. So mo resulti sa atong Ginoong Kristo. Sa diyang makadawat kamo sa gahom, sa diha nga makonsaran kamo sa Holy Spirit, sumala pa dinhi ug kamo maunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug unya ug sa tibok Judea ug sa Samaria hangtod sa kinatumyan sa yuta. Sumala pa sa atong Ginoong Kristo diri mga kaigsuonan nga maabot daw ang gingharian sa Dios sa dihang ang mga apostoles makonsaran sila, makadawat sila sa Holy Spirit, Espiritu Santo. Sa diyang madawatan nila tong Holy Spirit, pamatuod kadto nga naabot na ang gingharian sa Dios. Ang pangutana kanusa man kini nahitabo? Nahitabo kini mga kaigsuonan diha sa Buhat kapitulo 2. Diha sa Jerusalem, adlaw sa Pentecost. Sumala pa dinhi in Acts chapter 2 verse 1 to 4. Mao kining adlaw nga naabot ang Holy Spirit nga ilhanan nga maabot ang gingharian sa Ginoo. So ang pangutana, kung wala naabot ang Holy Spirit nining panahon ng mga kaigsuonan, matukod ba? Doon na ba ilhanan? Gumatukod ang iglesia? So wala. Tungod kay naabot man gyud ang saad sa Ginoo nga maabot ang Holy Spirit nining adlaw, but pasabot natong man ang propesiya. Emailhan to nga naa ang gingharian sa Ginoo. So makita nato na mo na siya ang history sa Biblia mga kaigsunan nga dapat natong tuuhan. Sumala pa din ni mga kaigsunan Acts chapter 2 verse 1 to 4. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecost, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. So adlaw sa Pentecost ni siya mga kaigsunan dito sa Jerusalem. Adlaw sa Pentecost, but pasabot dito sa Jerusalem, nagtigom daw ang iyang mga tinunan dito sa usa ka dapit, usa ka balay. Ug kalit nga miabot nga dahunog gikan sa langit, ingon nga huros nga makusog nga hangin. Ug kini napuno sa tibok balay diin didto sila na naglingkod. So diyang nagpundo daw tong mga apostoles dito sa usa ka balay, dunay naabot nga usa ka daguong dahunog gikan sa langit. Ug nisulod ug huros daw nga hangin. Put pasabot nga murag kanang murag gipalibutan sila hangin ditong kwartuha. Ug kadto mga kaigsuonan, mo to siya ang timaylan nga naabot ang og nipuno
sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. So nakita nila nga doon na day dila nga murag kalayo nga nagpatong sa iyang mga uluhan. Nagpatong silang mga uluhan ug sumala pa diri og silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagalalaing mga pinulungan sumala sa pag-ipalitok kanila sa Espiritu. So nining mga adlaw mga kaigsunan makita nato nga mao ni siya ang Holy Spirit nga nikunsad sa mga apostoles. Mao ni siya ang Holy Spirit nga nagkunsad sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo ug pamatuod kini niining adlaw sa gisulti dira sa Mark chapter 9 verse 1, Acts chapter 1 verse 8 ug sa Mark chapter 1 verse 15 nga dunay gahom ang Holy Spirit maabot siya ug sa diyang naabot kini maabot kini pamatuod kini mga kaigsunan proof kini nga ang gingharian sa atong Ginoong Kristo niabot na nining mga adlaw. So pauta na nadayon ba kini? So nadayon nga ang Holy Spirit naabot sa Acts chapter 2 ug mao na nga duna na gingharian ang atong Ginoong Kristo. Nag-exist na karon. Gikan pa sa Acts chapter 2 pila na ka years hangtod pa karon. Nag-exist na ni nga gingharian mga kaigsuonan og walay makababag, walay makaguba nini. Since Pentecost, panahon sa Pentecost mga kaigsuonan, nag-exist na ang gingharian sa atong Ginoong Kristo. Colossians chapter 1 verse 13 makita nato diha mga kaigsuonan nga dunay na mga tao nga nga gikan sa kangit-ngit, gilalin, gibotang diha sa gingharian sa anak nga pinalangga. Unsa gisulti din na mga kaigsuonan sa Colossus kapitulo 1 bersikulo 13 dunay mga tao nga gikan sa kangit-ngit. Ug sa diyang sila misunod sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo nagpabautismo sila asa sila gibutang sa gilalin diha sa gingharian sa anak sa Dios nga pinalangga nga mao si Ginoong Kristo. Na naging gibutang na ang mga tao nga gibautismuhan. Gibutang na diha sa gingharian sa atong Ginoong Kristo nga mao ang iglesia. Og makita nato diha Revelation chapter 1 verse 5 to 6. So ato sa nang basahon ng Kolosas mga kaigsuonan. Di sa naton laktuan mga igsoon kung unsa ang gisulti diha sa Kolosas. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 13. Kung sumala pa diha mga kaigsuonan, 1 kapitulo 13. Siya mao nagluwas kanato gikan sa kagahom sa kangit-ngit. Ug naglalin kanato ngadto sa gingharian sa iyang anak nga pinalangga. So makita nato nga dunay ni mga tao nga giluwas sila diha sa atong giluwas sila sa atong Ginoong Kristo panahon nga sila nagtuman sa ebanghelyo niya ug tungod niya na ang daw gilalin sila diha sa gingharian sa anak gingharian sa atong Ginoong Kristo nga mao ang unsa daw ang iyahang iglesia. So mo na siyang gisulti sa Biblia. So kung wala pa nag-exist kining kingdom mga kaigsuonan karon kaning Kolosas kapitulo 1 bersikulo 13 baka kini nga naman tungod kay nagsulti kini nga doon na mga tao nga gilalin gibutang diha sa gingharian sa atong Ginoong Kristo. Katong 3,000 dito sa Acts chapter 2 verse 38 mga kaigsuonan una to sila nga gibutang diha sa gingharian sa atong Ginoong Kristo. In Acts chapter 2 verse 47 gibutang sila diha sa church ug kanang church nga giskutan diha mga kaigsuonan mausab ka na ang gingharian sa atong Ginoong Kristo. So Revelation chapter 1 verse 5 to 6 makita usab nato diha nga sumala pa din na mga kaigsuonan pamatuod usab ka na nga nag-exist na ang gingharian sa atong Ginoong Kristo nag-exist na. Sumala pa din na in Revelation chapter 1 verse 5 to 6. Ugikan kang Kristo ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kaniya nga nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala pinagi sa iyang dugo. So ang atong Ginoong Kristo nagtangtang daw sa atong mga sala pinagi sa dugo niya nga miagas dito sa krus sa Kalbaryo. In verse 6, ug naghimo kanato nga usa ka gingharian
mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug amahan. No, so makita nato diya mga kaigsuonan nga gihimo daw kita sumala pa dinhi ug naghimo kanato og usa ka gingharian. Mga saserdote ngadto sa iyang Dios ug amahan kaniyang himaya og paggahom hangtod sa kahangturan. Amen. So ano siya ang gisulti sa Biblia mga kaigsuonan. Pinagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, no, giluwas kita, gipasaylo ang atong mga sala ug labaw sa tanan, gihimo ta niyang mga saserdote diha sa gingharian niya nga mao ang iglesia. Ug unsa pa mga kaigsuonan, in verse 9 sumala pa dinhi, ako si Juan nga inyong igsuon ug inyong kauban diha kang Hesus sa pakikambitay sa kasakit ug sa gingharian ug sa pag-antos ako didto sa pulo. Sa daw dire, pakikambitay sa kasakit ug sa gingharian ug sa pag-antos ako didto sa pulo, sa Patmos tungod sa pulong sa Dios ug sa pagpangmatuod mahitungod kang Hesukristo. Sumala pa din ni mga kaigsuonan sa Apostol Juan, gisulti niya nga no, kwanta makauban ta diha sa pag-antos diha sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. No? Pakikambitay sa kasakit, no, kauban ta diha pag-antos, problema, kauban ta diha nakikambitay kita diha sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. So makita nato mga kaigsuonan nga nag-exist na ang kingdom or gingharian, no, nining panahon na, o dili lang karong panahon na, pati usab sa panahon sa mga apostoles. No, kining gingharian nga gisulti sa Biblia mga kaigsuonan, mo kining iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. No? His church, mo kining iglesia sa atong Ginoong Hesukristo nga makita nato diri. No, ang kingdom nga gisgutan diri nga nag-exist karon, mo kining church nga gisulti sa balaan nga kasulatan. In Matthew chapter 16 verse 18 to 19 makita nato diha, no, nga si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia ug kana nga iglesia mga kaigsuonan mo kanang gisulti sa Biblia nga mao ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo nga kun asa si Kristo karon nga naghari sa iyahang iglesia or gingharian nga iyahang gitukod. So diri sa baba mga kaigsuonan, king on the throne, ang hari no diha sa iyang trono. No, kinsa man ning gisulti gipasabot diri mga kaigsuonan nga king on the throne, ang hari diha sa iyang trono. No, in Luke chapter 1 verse 32 mga kaigsuonan, nagdisgot usab kini sa kaliwat ni David. No? 32. Siya mahimong bantugan ug pagkatawgon nga anak sa labing halangdon ug kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. Sa daw gisulti diri, siya, kinsa man ning siya? Maong hari, kinsa man ning hari? Si Kristo. Nagisgot kini mahitungod kang Kristo mga kaigsuonan nga siya daw, unsa daw? Mahimo siyang bantugan ug pagkatawgon nga anak sa labing halangdon. Ug kaniya daw igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. So hatagan siya trono. No, mo ni sulti sa Bible nga kaning siya nga mao si Ginoong Hesukristo, tawagon daw siya og unsa daw? Anak sa labing halangdon. Ug tungod niya na hatagan siya sa Ginoong Dios amahan ug usa ka trono, no, trono sa iyang amahan nga si David. No, nagisgot kini mahitungod kang Kristo mga kaigsuonan nga siya hatagan siya og trono ngadto sa amahan. No, kano sa kini nahitabo mga kaigsuonan nga hatagan og trono ang hari nga mao si Ginoong Hesukristo. In Luke chapter Acts, no, balik ta dito sa human sa adlaw sa Pentecost, no? Acts chapter 2 verse 29 to 36. No, makita nato diya mga kaigsuonan noon sa kining trono nga gisugutan sa balaan nga kasulatan. Acts chapter 2 verse 29 to 36. Mga igsuon, sa masaligon ako makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay ug gilubong ug iyang lubong nagpabilin paman gani kanato hangtod nining adlaw karon. Verse 30 timan nato nga si David diri mga kaigsuonan mao ang diha gikan ang diha na siya mo na siya ang propesiya
no, nga gikan sa kaliwat, gikan sa dugo ni David, but pasabot sa kaliwatan ni David, dunay usa ka tawo nga maghari, no, mahitungod kana kang Kristo. Sumala pa dinhi, ug tungod kay propeta man siya, ug nasayod nga ang Dios nakahimo kaniyang pinanumpaan nga saad nga usara ang iyang mga kaliwat palingkuron sa Dios diha sa iyang trono. Usa sa iyang mga kaliwat unsa daw palingkuron sa Dios sa iyang trono. Usa sa kaliwat ni David daw mga kaigsuonan, palingkuron daw sa Dios diha sa iyang trono. In verse 31, sumala pa din ni mga kaigsuonan, siya nakapanglantaw ng daan ug misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. No, nagisgot kini, ug kini siya wala biay dito sa Hadis. Ug nga usab ang iyang lawas wala moagi pagkadunot. Mao ni ang atong Ginoong Kristo. Gisulti na daan sa Biblia nga siya mamatay, gilubong ug human niya na mabanhaw ug iyang lawas wala moagi og pagkadunot. Sumala pa diri, kining maong Hesus gibanhaw sa Dios ug kaming tanan mga saksi niini. Busa sanglit na hituboy man siya ngadto sa tuo sa Dios ug gikan sa Amahan nakadawat sa gisaad nga Espiritu Santo, siya mibubo nining inyong nakita ug nadungog karon. So makita nato, no, ang atong Ginoong Kristo gibayaw siya, gidala siya didto sa tuo sa Dios, tuo sa trono sa Dios. No, human sa iyang kamatayon. Kay si David dili man ang misaka sa langit. Hinunuwa siya gyud ang nag-ingon. Unsa daw si David daw wala daw mosaka sa langit. Kinsa ang misaka sa langit? Mao si Kristo. Gibayaw siya sa Amahan. Ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo. Hangtod nga ang imong mga kaaway paghimuon ko ng tumbanan. Makita nato diri si David mismo nagsulti ang Ginoo nga lumingkod ka sa akong tuo. No, nakita niya ni nga pananawon nga siya mismo nagsulti nga nagisgot kini sa kang Kristo nga si Kristo maglingkod daw sa tuong trono sa Dios. Hangtod nga ang imong mga kaaway paghimuon ko ng tumbanan sa imong mga tiil. Busa ang tibok manas sistre kinahanglan masayod sa tinuod-anay gayud nga sa Dios Jesus gihimong Ginoo Kristo Jesus nga inyong gilansang sa cross. So si Kristo daw mga kaigsunan sumala pa diri didto siya sa tuong trono sa Amahan nga maghari siya ug hangtod nga maunsa daw pasabot nga walay kinutuban ang iyang paghari hangtod kini maunsa daw mabuntog niya ang iyang kaaway. Hangtod nga imong kaaway paghimuon daw niya tumbanan na lang sa iyang mga tiil. Sumabot ang panahon mga kaigsunan nga ang iyang kaaway iyang kaaway mabuntog daw niya pinagi daw diri mahimo paghimuon ko ng tumbanan sa imong mga tiil. So makita na to nga ang hari nga mo si Kristo naglingkod na siya dito sa trono, tuong trono sa Amahan nga naa sa langit. No? So makita usab nato dinhi mga kaigsunan no nga si David's son is exalted. No? Ug tungod niya na ang anak ni David nga mao si Kristo, makita nato diri gibayaw siya dito sa Amahan nga nasa langit. No mo natong gibasa sa dili madugay. Ug tungod niya na naghari na siya dito sa langit mga igsuon. Sumala pa dinhi. Reigning now. So naghari ni siya karon. Panahon na. No kay tungod kay kung wala pa namatay ang atong Ginoong Kristo, wala pa siya nabanhaw. No wala siya dili matuman ang propesiya. Pero propesiya naman gyud na siya nga siya mamatay, mabanhaw. Ug tungod niya na bayaw no moadto siya sa langit. Kuhaon siya sa Ginoo, dalhon siya dito sa tuong trono, ug tungod niya na naghari na siya niining panahon na diya sa Acts chapter 2 verse 34 to 36 ug Psalms chapter 1 110 verse 1 to 2. So makita na to diri Acts chapter 2 verse 34 to 36 no sa dili pa madugay nato gibasa mga kaigsuonan nga siya na siya dito sa tuong trono sa Amahan nga nasa langit. So the king has all authority now. Mas tungod kay ang atong Ginoong Kristo naghari na siya niining panahon na, nag-exist na ang iyang gingharian niining panahon na, no?
Siyempre, kung doon naging harian, doon ay hari. Nga mao si Kristo. O ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan, doon na siya authority sa atong panahon karon. No, na siya ang authority. No, siyempre, pag maghari ta, sa usa ka nasod, no, siyempre sa usa ka presidente. No, sa ato presidente, pero sa ubang nasod, gitawag na siya hari. So paghari ka mga kaigsuunan, na sa imuha tanan authority. Ikaw na ang maghari, ikaw na ang maghari diha sa usa ka nasod ug tanan imuhang mga pagbulutan. So ang mga tawo magsunod, magagad na sila kung unsa ang imong mga sugo. Magagad na sila kung unsa ang imong mga law, kung unsa ang imong mga balaod. So ingon nana mga kaigsuunan, ang gisulti diri sa Biblia, sama usab kang Kristo nga naghari siya nga ang tanan nga pagbulutan or authority naa na sa iyahang karong panahon na. No? So in Matthew chapter 28 verse 18, makita nato din mga kaigsunan nga all authority has given to me, no, sa langit ug sa yuta. Nanana sa kuha. No, kung wala pa nagsulti, no, kung wala pa naghari si Kristo mga kaigsunan, wala sa iya ang authority, di ba? No? Muna gisulti sa Biblia. In Matthew chapter 28 verse 18, Ephesians chapter 1 verse 23 to 23, in Psalm chapter 2 verse 8 to 12 mga kaigsunan, makita nato din ha. No, atong basahon sa in Matthew chapter 28 verse 18, makita nato diha mga kaigsunan nga ang tanan kagahom gihatag kanako sa langit ug sa yuta. So mo gisulti ni Kristo, no? O si Jesus bidol nga nag-ingon, kanako igahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. So naa sa kuang authority. No? Man na nato nga dili makabaton og authority ang atong Ginoong Kristo kun dili usab siya hari. Di ba? So mo na siya ang gisulti sa Bible. Og Ephesians chapter 1 verse 21 to 23, makita usab nato diha mga kaigsuunan. Ephesians chapter 1 verse 21 to 23, makita nato diha mga kaigsuunan. Ibabaw sa tanang pamunuan ug pagbulutan ug gahom ug kaginuohan ug ibabaw sa tanang ngalan nga ginanganlan dili lamang niining panahon na karon kundi usab niadtong umalabot. Ug siya nagpahiluna sa tanang mga butang aron may sakop ilalom sa iyang mga tiil ug naghimo kaniyang ulo ibabaw sa tanang mga butang alang sa iglesia. Ug tungod ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan na sa iya tanan authority, sumala pa diri gipahiluna niya ang tanang butang diya sa iglesia para ngaon sa daw mahisakop ilalom sa iyang mga tiil, but pas under his feet, ilalom sa iyang tiil, but pasabot ilalom sa iyang mga tiil ang tao mo sunod sa iyang mga rules, mga balaod. Ug siya nagpahiluna sa tanan, subala pa dinhi. Ug nga mao ang iyang lawas nga napuno kaniya mao ang napuno sa tanang butang diya sa tanang dapit. No, makita sab nato diri mga kaigsunan in Psalms chapter 2 verse 8 to 9, makita nato diri kaniya mangayo ka, kanako mangayo ka, ug kanimo igahatag ko ang mga nasod nga imong panulundon, ug panag-iya mo ang mga kinatumyang dapit sa yuta, pagadugmokon mo sila sa sungkod nga puthaw, pagapulpugon mo sila ingon sa baga sa makukulon. Busa karon o mga hari, magmalamon kamo, magpatudlo kamo, mga maghukom sa yuta. Sa kahadlok, umalagad kamo kan Jehova, umalipay kamo uban sa pagkurog. Umalok kamo sa anak. No mo ni sulti sa Bible. Umalok kamo sa anak aron siya dili masuko. Og wala kamo diha sa dalan. Kay ang kapungot kaniya mo silaob sa dili madugay. Bulahan kadtong tanan nga mudangop diha kaniya. So mo ni sulti sa daan nga tugon nga kinahanglan muduol ta diha, muhalok ta. Muduol ta diha sa anak nga mao si Kristo, ngano man tungod kay sumala pa sa Bible ang tanang authority na diha kaniya. Nasumala pa din ni mga kaigsunan, if he is not reigning now, does not have all authority. So kung wala pa daw naghari ang atong Ginoong Kristo, so wala usab siya, wala usab sa iya wala
usab siya ang tanang mga authority, di ba? No, tungod kay ang atagan lang og authority mga kaigsuonan kadto lang mga hari, kadto lang mga labaw. No, kung wala pa naghari si Kristo karon, wala usab siya authority. Pero naa na siya tanan authority pagbulutan. But pasabot naghari na ang atong Ginoong Kristo diha sa iyang iglesia nga mao ang iyang gingharian. But he has all authority. No, but nana sa iya ang authority, tanan nga otoridad. Ug but pasabot niya na tungod kay nana sa atong Ginoong Kristo ang authority, but pasabot niya na siya naghari na niining panahon na. Rining now, naghari na si Kristo. Di ba? Kung wala kay gitawag nga wala kay authority, dili pud ka matawag nga labaw, dili ka matawag hari tungod kay wala kay authority. Pero gibasa nato sa Bible nga ang pagbulutan, authority na anak ang Kristo, but pasabot siya naghari na niining panahon na. So unsa pa mga kaigsunan? So king will rule under the last enemy that is abolished. No si Kristo mga kaigsunan ang hari. Sumala pa din na mga kaigsunan, magamando siya hangtod sa katapusang kaaway. No maghari siya. Magamando ang atong Ginoong Kristo mga kaigsunan hangtod nga ang last enemy. But pasabot ang katapusang kaaway, mao ang kamatayon, mawagtang, mawala. No? Makita nato diya in 1 Corinthians chapter 15 verse 24 to 28 mga kaigsunan. No nga ang atong nga si Kristo, no ang hari, no magmando siya hangtod nga mapildi niya ang last nga kaaway nga mao ang kamatayon. Subot pasabot nining adlaw, nining panahon na naghari na si Kristo ug kaning iyang pagkahari hangtod kini sa unsa daw hangtod kini nga mapildi niya ang iyang kaaway nga mao ang sumala pa din ni mao ang kamatayon. In 1 Corinthians chapter 15 verse 24 to 28. 24 to 28 mga igsoon, makita nato diri. Ug unya magabot sa katapusan, initugyan niya sa gingharian ngadto sa Dios ug Amahan, tapos niya mawagtang ang tanang pamunuan ug tanang kamanduan ug kasuguan, kagahom. Kay kinahanglan maghari siya hangtod nga ang tanang mga kaaway niya ibutang niya diha ilalom sa iyang mga tiil. Ug pasabot kinahanglan daw. Pasabot naghari na si Kristo. No, hangtod ang iyang paghari hangtod daw kini sumala pa diri mahisakop niya ang ilalom hangtod kay kinahanglan hangtod nga ang tanang kaaway niya ibutang niya diha sa ilalom sa iyang mga tiil. Ug ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Kay ang Dios nagpahiluna sa tanang butang aron kini masakop sa ilalom sa iyang mga tiil. Apan sa pag-ingon niini nga ang tanang mga butang gipahiluna nga may sakop ilalom kaniya, tataw nga wala mahikalakip niini ang Dios mao ang nagpahiluna sa tanang butang sa ilalom kaniya. Ug diha may sakop ug sa diha nga may sakop na ang tanang mga butang ilalom kaniya nan ang anak pag sakupon usab ilalom kaniya nga mao ang nagpahiluna sa tanang mga butang ilalom kaniya aron ang Dios mahimong tanan ngadto sa tanan. So makita nato ang hari magamando siya hangtod nga ang katapusang kaaway iyang mapildi or mawala mga igsoon. Sumala pa diya sa 1 Corinthians chapter 15 verse 24 to 28. So return of Jesus is the end, not the beginning. So pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan dili na siya mao na siya ang katapusan. Katapusan na nga nga mahitabo diri sa kalibutan. End na siya sa kalibutan mga kaigsuunan. Ug tungod niya na dili na siya mao ang sinugdanan. Tungod kay hangtod karon ang mga tawo nagtudlo gihapon nga pagbalik ni Kristo diri sa kalibutan mao pa daw kana ang sinugdanan nga magtukod si Kristo og pisikal nga gingharian. Pero timan na nato ang gisulti sa Bible, return of Jesus is the end. Katapusan na kini nga panahon kanato. So then the kingdom will be delivered up to the Father, not established on earth.
In 1 Corinthians chapter 15 verse 23 to 24, makita nato diya mga kaigsunan nga ang kingdom nga mao ang iglesia sa atong Ginoong Kristo, katong mga tao nga nangalagad diya sa atong Ginoong Kristo, katong mga magtotoo nga naa diya sa iglesia, ihatag, i-delivered kini ni Kristo diya sa iyang amahan. No, ihatag niya sa iyang amahan. So dili na kay establish pa pag-usab. Tungod kay gihatag na naman ang iglesia karon, na naman ang gingharian. Tungod niya na pagbalik ni Kristo, ang kingdom, ang gingharian, yung mga maong iglesia, i-delivered niya ngadto sa amahan, ug tungod niya na dili na mag-establish o gingharian pa diri sa kalibutan. So dili na siya mahitabo. Tungod kay nana ang gingharian mga kaigsuonan, ug sa pagbalik ni Kristo mao na kana ang katapusan, dili pa ang sinugdanan nga mag-establish pa siya usa ka gingharian diri sa kalibutan. So reigns until death defeated. So, ang paghari ni Kristo karon hangtod kini nga unsa daw? Maghari siyang hangtod niya mapili ang kamatayon. Muna siya makita nato diri 1 Corinthians chapter 15 verse 25 to 26 ug ang resurrection in abot pasabot niini mga kaigsunan pagkabanhaw sa mga tao in 15 to 22. So, ang kamatayon mawagtang, makita nato diri, death abolish. No, ang kamatayon mawagtang, no? Ug ang Dios maghari na didto sa langit. No, makita nato diri sa 1 Corinthians chapter 15 verse 28 to 24 mga kaigsuonan, makita nato diri, ug sa diha nga may sakop na ang tanang mga butang ilalom kaniya but pasabot, no, nga maabulis na niya ang kamatayon. Maabulis na niya, mawagtang na niya ang kamatayon. Sumala pa din ni mga kaigsunan, nan ang anak pagasakupon usab ilalom kaniya nga mao ang nagpahiluna sa tanang mga butang, ilalom kaniya aron ang Dios mahimong tanan ngadto sa tanan. Ug tungod niya na mga kaigsunan, tapos niya nga mapili niya, mawagtang niya ang kamatayon, ang Dios nga mao si Ginoong Kristo maghari kini didto sa langit walay katapusan. So ugon niya mag-abot ang katapusan, inigtugyan na niya ang gingharian ngadto sa Dios Amahan, tapos niya mawagtang ang tanang pamunuan, ang tanang kamanduan ug sa kagahom. So mao na siya ang gisulti sa Bible mga kaigsuonan nga atong Ginoong Kristo dili na siya pagbalik diri sa kalibutan, mao na siya ang katapusan, dili na siya ang beginning, sinugdanan nga magtukod pa siya og usa ka earthly kingdom. So makita nato mga kaigsuonan, sumala pa dinhi. So ang dunay kinaiya ang gingharian sa atong Ginoong Kristo. No, wala kini magisugot mga kaigsuonan sa physical nga gingharian. No, nagisgot kini mga kaigsuonan nga spiritual kingdom sa atong Ginoong Kristo. No, nga mo ni siyang gitagna diri sa propesiya diri sa Daniel chapter 2 34 to 35, 44 to 45 nga makita nato diya mga kaigsunan nga dunay gingharian nga pagatukuron ug nahitabo kini diha sa Acts chapter 2, no, buhat kapitulo 2 nga ang mga tawo mosaka dito sa bukid ug tungod niya na makita nato mga kaigsunan nga ug tungod niya na, no, nga dunay mga tawo nga nakadawat sila, no, nakapaminaw sila sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo sa dihang niadto sila dito sa Jerusalem. Ug makita usab nato diri mga kaigsuonan nga ang kinaiya sa mao nga gingharian dunay nature para mas masabtan nato. Kini nga gingharian mga kaigsuonan nga gi-establish, gitukod sa atong Ginoong Kristo, dili kini siya physical, kundi spiritual kini nga gingharian sa atong Ginoong Kristo. No, gibasa nato kaniya in John chapter 18 verse 36. Balik ko nato sa pagbasa mga kaigsuonan. No, nga gisulti mismo ni Kristo dinhi nga iyang pagkahari dili iya ni ining kalibutan na. No, sumala pa dinhi, no? Apan sumala pa dinhi sa 36 mga kaigsuonan 18 verse 36. O si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya nining kalibutan na. Kung ang akong pagkahari iya pa nining kalibutan na, nan mawaway unta akong mga alagad aron dili ako itugyan ngadto sa mga Hudyo.
apan balik gibalik pag ni Kristo, apan nang akong pagkahari dili niini kalibutan na. So pagkahari daw sa atong Ginoong Kristo dili daw iya niini kalibutan na. Kung makita usab nato diya sa Luke chapter 17 verse 20 to 21, no, pamatuod usab kini nga no nga ang gingharian sa atong Ginoong Kristo dili siya physical, kundi spiritual kini, kay dili makita. No, mo nagisulti diri in Luke chapter 17 verse 20 to 21. Ug sa gipangutana siya sa mga Parisiyo kung kanus ang iabot sa gingharian sa Dios. So dunay panahon mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo gipangutana siya, no? Gipangutana siya nga kung kanusta mo maabot ang iyang gingharian. No, gitubag siya sa atong Ginoong Kristo. Kung kanusta moabot ang gingharian sa Dios, siya mitubag kanila. Ang gingharian sa Dios moabot nga dili pa ubanan sa mga tilamadon nga mapaniid. No, so on verse 21, ug dili usab magaingon di ana tuara kay tan-awa ang gingharian sa Dios anaara taliwala ninyo. So man sulti ni Kristo sa atong Ginoong Kristo nga kung maabot daw ang gingharian sa Dios, dili siya nga makita nga maobserbahan nato. No, dili nato makita uy nanang gingharian. So tuara but pasabot nga makita nato. So dili siya physical nga makita nato nga munaog ang gingharian or makita nato nga dunay gingharian nga tukuran ang atong Ginoong Kristo. So dili ingon ana. No sumala pa sa Bible, ang gingharian naara taliwala kaninyo. Subot pasabot ang gingharian naa kanato mga kaigsuonan ug kini mao ang iglesia sa atong Ginoong Kristo. So iglesia mao na siya ang gingharian sa atong Ginoong Kristo. Mao na siyang gisulti sa Bible. Ug kanang gingharian or ang church mo kana siyang katong mga tao na nabilong diha kang Kristo. Nagtuman sa sugo sa atong Ginoong Kristo, nag-obey diha kang Kristo. No nabilong diha kang Kristo mga kaigsuonan ug tungod niya na ang gingharian dili physical, spiritual kini nga naa sa taliwala kanato. So mo na siyang gisulti sa Bible. Luke chapter 17 verse 21, sumala pa din na balikon nako. Dili makita, dili siya masulti nga atwara, nana. Dili ngo nana. Mo na siya. So dili ngo nana. Kung dili ang gingharian daw sa atong Ginoong Kristo, sumala pa din mga kaigsuonan, spiritual kini ug naa sa taliwala nato. So not political, not nationalistic, ethic or militaristic. So mo na ang pagtuo sa uban katong sa daan nga tugon makita nato nga mga tao mag-away sila tungod sa gingharian. Mas tungod sa mga gingharian, gusto nila sakupon ang mga gingharian sa mga katawhan. Gusto nila sakupon. So, muna siya ang sadaan nga tugon. Pero sa panahon sa atong Ginoong Kristo, so dili na mag-ingon nga pilihon niya ang kaaway. Pinagi sa mga espada, pinagi sa mga paggubat, pinagi sa mga gamit sa mga panggira. So, dili na ingon ana. No? Fills the earth by the power of the gospel. So pilihon niya ang kalibutan, no, pinaagi sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo, dili na mao ang force, dili na magpinatyanay pa ta, no, maggira pa, magamit pag mga espada, magamit pag mga sundalo para lang mapili nato ang kalibutan, no, kaning mga buhat sa kalibutan. So dili na ingon ana, dili na gamitag force, kundili pinaagi na sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Sumunod na siya ang gamito nato. Sicariah chapter 9 verse 10 makita nato diha og Isaiah chapter 2 verse 3 to 4 nga makita nato diha nga ang atong Ginoong Hesukristo katong mga espada, no, iyahan ang gipangkuan tanan tungod kay nagtudlo na ang atong Ginoong Hesukristo nga hunungon na niya ang mga gubat. So dili na physical ang pakibugno mga kaigsuonan tali sa gingharian ug ang kalibutan. No, dili na physical nga magigbugno ta gamitan pagkusog, kundi pinaagi na sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung makita nato diha sa Isaiah chapter 2 verse 3, Isaiah chapter 2 verse 3 to 4, makita nato diha mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong nga si propeta Isaiah nagtudlo siya, gitagna niya mga kaigsuonan nga nagtudlo ang atong Dios nga hunungon niya ang gubat tanan pa nga makapakigbugno mga igsuon. Langon niya tungod kay diri sa New Testament
no, ang gamiton sa Ginoo nga mapildi niya ang kalibutan, mapildi niya ang buhat diri sa kalibutan, pinagi na sa gahom sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo o dili na mao ang pakigubat, no? So ang kinaiya sa gingharian dunay kaluoy, mercy in kingdom. Dunay kaluoy diya sa gingharian mga kaigsuonan, no? Gingharian makita nato diha o dili lang, no, ang kining gingharian mga kaigsuonan doon na siya kaluoy, no, alang mercy and kingdom, kaluoy diha sa gingharian, no, sumala pa dinhi sure mercies of David, sigurado nga kaluoy ni David, no, kaluoy kini para sa mga tao para nga makabaton sila og kaluwasan, o dili lang, no, para sa mga Hudyo kundi for Gentiles, tanan kini para sa tanan mga igsuon, para nga ang tanan makabaton og kaluwasan ug mabutang diya sa gingharian or kingdom sa atong Ginoong Hesukristo. Dunay dakong kaluoy para nga kita makabaton og kaluwasan, no? Sumala pa diha mga kaigsuonan, no? So nature of kingdom, so dunay kinaiya ang gingharian. Ang kining kingdom mga kaigsuonan mao na siya dunay peace and safety. Dunay kalinaw ug safety diha sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. No? Isaiah chapter 9 verse 6, makita nato diha mga kaigsuonan gipropesiya sa daan nga tugon mahitungod kang Kristo. No, importante ka na nga bersikulo mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong Hesukristo gipropesiya siya sa daan nga tugon nga sumala pa dinhi mga igsuon. 9 verse 6, kay alang kanato ang usa ka bata na tao mao si Kristo, alang kanato usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. So doon na siya responsibilidad, ang kagamhanan, ang kagahom itungtong daw sa iya unsa daw sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. So dunay kalinaw. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo, naghari siya diya sa iyang gingharian, ug tungod niya na mga kaigsuonan, ang atong Ginoong Kristo dunay diya sa gingharian, dunay kalinaw, no? Ug dunay safety, no, diha sa gingharian mga kaigsuonan, tungod kay ang ato nga giserbisyuhan diha nga hari gitawag usab siya prinsipe sa pakigdait, Prince of Peace, gitawag siya the Prince of Peace, prinsipe sa pakigdait, no? Ug diha mga kaigsuonan makita nato, no, makita nato mga kaigsuonan nga natuman fulfilled in salvation. Dunay kaluwasan din ha, fulfilled in salvation, natuman sa kaluwasan, ug dunay Dios, no, kaning gingharian kinaiya, kaning gingharian nga gisulti mga kaigsuonan, dunay Dios, no, ug makita sab nato diri dunay kaluwasan, no, with God. Romans chapter 5 verse 1, Ephesians chapter 2 verse 14 to 18 mga kaigsuonan, makita nato diha nga pinagi, no, pinagi sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo, gitanggal niya ang nagbabag sa banghodyog sa mga hintil kaniadto para nga sila mausa diha sa iyang lawas nga mao ang iglesia. So ang nature of the kingdom, ang kinaiya sa gingharian mga kaigsuonan, kining gingharian everlasting, walay katapusan. Luke chapter 1 verse 33 mga kaigsuonan, no, tungod kay naghari naman si Kristo niining panahon na ang iyang paghari diya sa gingharian niya walay katapusan. Luke chapter 1 verse 33, makita nato diya mga kaigsuonan. Luke chapter 1 verse 33, so hapit na ta mahuman. Luke chapter 1 verse 33, no, sumala pa din na mga kaigsuonan. Ug iyang pagharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug walay pagkatapos sa iyang gingharian. So muna magisulti sa Biblia, siya daw maghari sa daw sa banay ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. So walay katapusan, everlasting ang gingharian sa atong Ginoong Kristo, no? Dili lang siya maghari sa usa ka libo ka tuig,
1,000 years human. Mausab na po, doon na po usab nga kuha ng Ginoo. So dili ingon na. Ang iyang paghari is everlasting, walay katapusan, hangtod sa kangturan. Hangtod nga mapildi niya ang kaaway, ang kamatayon ining kalimutana, ug muubanta kaniya mga kaigsuonan didto sa langit. No, magsimba ta ngadto sa Ginoo sa walay katapusan nga makigubanta sa atong hari nga naghari siya sa walay katapusan. So we already have an everlasting kingdom. So nanata. No, nanata sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoong Kristo. In Hebrews chapter 12 verse 28 makita nato diha mga kaigsuonan nga nagisgot kana. No, mahitungod sa kanang gingharian nga dili matarog, dili maskin unsa nga kalamidad, maskin unsa nga mga panghitabo nining kalibutan kana nga iglesia or kana ang gingharian mga kaigsuonan dili matarog, dili maunsa. Subunang pasalamatan nato kana ngadto sa Ginoo. Busa magpasalamaton kita tungod sa atong pagkadawat og gingharian nga dili matarog. Ug tungod ni ana ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod ug pagkahadlok. So muna magpasalamat ang ato sa Ginoo nga giatagan ta niya og gingharian nga dili matarog. So naa ang gingharian karon. No, gidawat nato nga gingharian nga mao iglesia nga dili kini matarog. Mo na nga pasalamatan nato ang Ginoo nga maghalad ta sa atong kaugalingon, halad nga dunay kahadlok may po nga pagsimba ngadto sa Ginoo. Ug kini nga gisulti diri mga kaigsuonan nga gingharian, kung balikon nimo sa Hebrews chapter 12 verse 22 to 23. Nagisgot ka na mga kaigsuonan mahitungod sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Nagisgot ka na sa iglesia sa atong Ginoong Kristo nga ang iglesia sa panganay naisulat na didto sa langit. Atong basahon an Hebrews chapter 12 verse 22 to 23 sapagkat tinuod hilabihan apan kamo na nagpakaduol na ngadto sa bukid sa Sion ug sa lungsod sa Dios nga buhi sa langit nun nga sa Jerusalem nga sa dili maisip nga mga manulunda nga nagtigom sa pagsadya ug sa katilingban sa mga panganay kinsang mga naisulat sa talaan didto sa langit. Church of the Firstborn, nagisugot kini iglesia sa mga panganay. Unsa daw? Kinsang mga ngalan nga nasa iglesia mga kaigsuonan naisulat na didto sa langit. Unsa pa gisulti sa Biblia? Ug kang Hesus ug ang katilingban sa panganay didto isulat sa talaan dito sa langit ug usa ka maghukom nga mao ang Dios sa tanan ug ngadto sa mga espiritu sa matawong matarong nga naghimog higpit. So, muna siya ang gisulti sa Biblia mga kaigsuonan ug tungod niya na give us confident hope. Naghatag ka nato og masaligang paglaom. So wala magipaglaom. Ang paglaom mga kaigsuonan nato nalang diya sa iglesia sa gingharian sa atong Ginoo Hesukristo. Ug tungod niya na sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, magginabuhi ta nga dunay kanang matinahuron ta ngadto sa Ginoo. Kanang magkinabuhi ta nga frobes, reverent living. Magdasig ka nato nga matinahuron ang atong pagkinabuhi diha sa atong pagpangalagad tungod kay swerte ta nga nanata sa iglesia gingharian sa atong Ginoo Hesukristo. Sumala pa dinhi mga kaigsuonan sa last nato nga screen no presentation ining orasa. Ang gingharian sa atong Ginoong Hesukristo mao ang church. The kingdom is the church. Wala siyang gisulti sa Bible. Ang gingharian mao kini ang iglesia. Ug ang atong Ginoong Hesukristo, Christ is on his throne with all authority. Ang atong Ginoong Hesukristo naa na sa iyang trono naglingkod nga dunay tanan nga pagbulutan. Naa na siya tanang authority. So muna nagasunod ta sa authority ni Kristo. Diha sulod sa iglesia tungod kay naa sa iyang authority isip usa ka hari diha sa iyang gingharian. Namo na siya gisulti sa Bible. So when Jesus returns and abolish death, the kingdom will pass into the eternal realm. Sa pagbalik ni Jesus o pagwagtang sa kamatayon, ang gingharian moagi ngadto sa walay katapusang gingharian. So you can have kingdom blessing now.
So mahimo ka nga makadawat og mga panalangin gikan sa gingharian. No? Panalangin gikan sa gingharian sa atong Ginoong Kristo, ang kaluoy, mercy, peace, and eternal life. Kaluoy, kalinaw ug kinabuhi dayon. So mo na nga akong ginainganyo mga kaigsuonan. So wala pa diha sa iglesia sa atong Ginoong Kristo. Wala pa diha sa gingharian sa atong Ginoong Kristo. Ayon ninyo langan ang panahon mga kaigsuonan. Tungod kay ang Biblia nagsulti, si Kristo naghari na siyang gingharian, nga mao ang iglesia, ug tungod niya na kinahanglan ta nga magpasakop diha sa tiilan sa Ginoo para nga kita makadawat niini nga mga panalangin. No, ang Matthew chapter 13 verse 45 to 46 mga kaigsuonan, makita nato dinha. No, nga dunay perlas nga dakong bili, great nga balor, pearl of great price. Dunay sambingay diha mga kaigsuonan atong pagabasahon. No, atong pagabasahon in Matthew chapter 13 verse 46, 45 to 46, makita nato diha mga kaigsuonan. Matthew chapter 13, 45 to 46. Chapter 13, 45 to 46, makita nato diha mga kaigsuonan. Matthew chapter 13 verse 45 to 46. No, makita nato dinhi mga igsuon nga mahitungod kini sa sambingay. No, mahitungod sa usa ka perlas nga dunay siya dakong bili. Dakong dunay, no? Usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka magpatigayon nga nangitag mga hamilig mutya. Ug sa so gisambingay kini mga kaigsuonan nga ang gingharian daw sa langit sama daw sa usa ka tao magpatigayon daw ug nangita siya hamiling mutya. But pasabot ka kanang mga hamili, kanang mga bililhon nga mga mutya. Sa ato karon namili siya sa atong panahon karon mga perlas, no, mo na siya nangili mahalon nga mga perlas ug dunay bili. In verse 46, ug sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga bililhon kaayo, so ang usa ka tawo nga nangitag perlas nakakaplag siya ug usa ka bililhon kaayo nga mutya, unsa iyang gibuhat, milakaw siya ug gipamaligya niya ang iyang mga tanang butang ug gipalit kadto. So nilakaw siya, sa diha nakakita siya sa usa ka hamili nga mutya, ang iyang gibuhat, gibaligya niya ang mga butang. No, ibaligya niya o gibalikan niya kini ug iyang gipalit. Unsa may leksyon nga makuha nato diha mga kaigsuonan? Sama usab sa atong panahon karon nga kun kita makakita na sa gingharian sa atong Ginoong Kristo, so diha na ta magpabilin ta ug labaw sa tanan mga kaigsuonan. Mag-focus ta diha, magpabilin ta tungod kay, no, ang iglay kaning church kingdom sa atong Ginoong Kristo dako kayo kining bili atubangan sa atong Ginoong Kristo. So muna nga murata, swerte kayo ta nga makakita ta niya na, swerte kayo ta nga makakunit ta niya na ug makaplagan nato kini nga gingharian mga kaigsuonan tungod kay sigurado 100% na diha ang kaluwasan. Sama sa usa ka tawo sa dihang nakita niya unsa iyang gibuhat, gibaligya niya ang tanang butang ug human ibalik siya para nga iyahag itong hawiran. Sama usab kita sa dihang kita makaplagan nato kini, dili nato kini buhian, hawiran nato kini mga kaigsuonan hangtod sa walay katapusan. Ug nanginaot ko mga kaigsuonan sa atong leksyon karon, no, na doon na tayo makuha ng mga pagtulunan ug daghan kayong salamat sa atong tanan, dalaygon ng Dios ug maayong buntag sa atong tanan. So 1:40 pa ang oras nato diri sa Japan ug nagaampo ko sa tanan, no, nga mga kaigsuonan karon nga nagasimba nga nakamoy maayo nga pakigdinasigay sa mga kaigsuonan ug amping mo sa inyong nga pamauli ug daghang salamat sa atong tanan. From the heavens praise His name. Praise Jehovah in the highest. All His angels praise proclaim. All His hosts together praise Him. Sun and moon and stars on high. Praise Him, O ye heaven of heaven.
heavens, and ye floods above the sky. Let them praises give Jehovah, for his name alone is high. And his glory is exalted, and his glory is exalted, and his glory is exalted, far above the earth and sky. All ye fruitful trees and cedars, all ye hills and mountains high, creeping things and beasts and cattle, birds that in the heavens fly, kings of earth and all ye people, princes, great earth's judges all. Praise his name, young men and maidens, aged men and children small. Let them praises give Jehovah, for his name alone is high. And his glory is exalted, and his glory is exalted, and his glory is exalted, far above the earth and sky. And his glory is exalted, far above the earth and sky. Salamat sa bayang pagpaminaw mga igsoon, karon magampo kita bago na to tapuson ang atong pabuloton ining orasa. Amahan namo nga nasa langit, Ginoo, nagapasalamat kami nining orasa. Salamat to Dios sa imong kaayo sa matag usa namo nga kinabuhi. Salamat Ginoo nga natapos na sab namo ang pag Bible study nining orasa. Hinaut amahan nga mga pulong nga among nakatunan makahatag ka namo pagdasig o makahatag ka namo og kalinaw amahan may tungod sa kamatuoran nga naisulat sa balaan nga kasulatan nga ang iglesia ug kining gingharian nga imong gitukod usa lamang kini ug nag-exist kini nining panahona. Salamat amahan sa pagtukod niini, sa paghari niini amahan. Ug tungod kay naa naman kami dinhi amo kinikuptan pag-ayo amahan aron nga walay makaagaw niini ug siguro namo gayud amahan pinagi sa imong tabang nga kami hari uban kanimo sa walay katapusan sa imong pagbalik, sa ikaduhang imong pagbalik diri sa kalibutan. Salamat amahan ining orasa, salamat sa mga pulong, salamat amahan sa kaalam nga imong gihatag kanamo para nga ma-share namo kining bililhon nga mga pulong ug pasayloa kaming tanan sa among kalapasan nga nabuhat ug nagaampo ako amahan sa mga kaigsunan namo nga nagasimba karon ug maghatag kanilag maayo nga pagsimba Ginoo, pagdasig sa mga kaigsunan ug labaw sa tanan. Nagaampo sa bako Ginoo nga ikaw maghatag kanila ug maayo nga mga kinabuhi. Pasaylo kami tanan sa mga kalapasan nga nabuhat nga tanan namong ginampo, ginapasalamatan sa ngalan ni Hesus ang mabugtong Dios ug manluwas. Amen.